come home. Balik sa Ginoo. Balik sa imong balay. Remember the prodigal son? In Luke chapter 15, hinumdumi na siya. Ug imagine din mo, kining iyahang he was everything. Naa siya tanan. But when he returned, the father ran. Sa diha nga hinuklok siya siyang kaugalingon, may balik siya. And gisugat siya siyang amahan nga nagdagan ngadto kaniya. Notice, the father did not meet him dito sa pasungan o sa kulungan sa mga baboy. Asa siya gi-meet up? He met his son while his son on the road para sa pag-adto sa iyang balay. While subay ang iyang anak sa dalan, paingon sa balay, gisugat siya sa iyang amahan. Gisugat siya sa iyang amahan. O gigakos, o giatagan, o singsing, o gipasuluban, o mahalon, o nindot na mga saplot. Some of you, pipila ka ninyo igsuon, are one decision away from restoration. Pipila ka ninyo, usa lang ka decision ang imong himuon aron mapasig-uli ka sa Ginoo. Dili pa kaayo ka layo sa Ginoo igsuon. Kung gibatik nimo og kabugnaw, dili pa kaayo ka layo sa Ginoo. You are not too far gone. Dili pa kaayo guba ang imuhang kinabuhi aron mawala ang imong paglaom. You are not too broken. And you are not too late. Dili pa ulahi ang tanan aron ikaw maluwas. Remember, dili nato hawak ang atong kinabuhi. Pwede karon, pwede unya, pwede sunod adlaw. Mubiya kita ning kalibutan. Sa panahon nga wala nato damha o wala nato paabuta. Tungod sa kinabuhi, nga inani gyud atong kinabuhi. Mo na ingon si Paul, karon ang adlaw sa kaluwasan. Subusa, igsuon dili pa ulahi ang tanan. Ang imong buhaton, you must get up. Tindog. And balik sa Ginoo. Come home. Tindog, barog. And balik sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko, I will speak plainly kaninyo ning taknaa sa kabuntagon. Pipila kanato diri needs revival. Na? Pasalamat ko sa Ginoo kay ubay-ubay na ta. Pero nakita nako napipila sa atoa needs revival. Kinahanglan nimong madasig pag-usab. Kinahanglan nimong mabuhi pag-usab. Kinahanglan nimong mahigmata pag-usab. Nakita pud nako, pipila ka ninyo diri nagkinahanglan og kaluwasan. Tinuod na kaluwasan diha kang Hesukristo. You are not saved by baptism. Ang baptism usa ka pagpakita nga ikaw Kristohanon, pero dili ni siya makaluwas kanimo. You are not saved by being a member of this church. Magpamembro ko sa New Hope para maluwas ko. No, dili ka maluwas. Pinaagi sa pagpamembro sa church. You are not saved by following your family tradition. Musimba ko diri sa New Hope because my parents diri sa New Hope nagsimba. Pagkataon ako sa kalibutan, naa naman sa New Hope ang akong mga ginikanan o mga igsoon. So manang nisimba ko diri. But actually, that is a family tradition and you never saved by your family decision or tradition. You are saved. Maluwas ka lang. Pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo o paghinulsol sa imong mga sala. Pagtuo kang Hesukristo. Walay lain makaluwas kanimo. Not even yourselves, dili makaluwas sa imong kalag. Not even your good works, dili makaluwas kanimo. Kay kung moingon ka, maghimo kog maayo para maluwas ko. Pangutan-on ta ka, pila ka maayong buhat ang imong gikinahanglan para maluwas ka. Naabay sukdanan. Kung ang maayong binuhatan makaluwas kanimo, unsay papel nganong gipadala si Jesus diri sa kalibutan. Nga maluwas man diay ka sa imong maayong binuhatan.
Hunta, wala na lang gipadala si Jesus diri sa kalibutan. Kay naa man di ay pamaagi nga ikaw maluwas pinaagi sa maayong binuhatan. Usa ka kamatuoran na dili ka maluwas pinaagi sa imong maayo binuhatan. Kay ang tinuod makasasala ta. Makahimo kag maayo ron. Pero di na ka makasiguro kung ugma makahimo pa ba kag maayo. Kinahanglan nimo ang repentance o pagtuo kang Hesukristo. You are not saved by being a member of the church. Magsimba ko para maluwas ko. Dili ka maluwas, igsoon. Only the Lord Jesus Christ can save you. Now, ang challenge na ako kaninyo, if you have never trusted Him, kung wala pa ka mutuo kang Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, today is your day na mutuo ka kang Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi. If you are saved, kung luwas ka na, igsuon. Pero bugnaw, cold ang imuhang espirituhanong bahin. Bugnaw ka diha sa Ginoo. Today is your return. Balik sa Ginoo. Balik sa cross. Giyangyon ako ang tanan sa pagduko sa inyong ulo. Ask the Holy Spirit to search your hearts. Pangayua sa Ginoo. Pangayua sa balaang espiritu na susihon ang imong kasing-kasing. Kung nahibalo ka nga layo ka sa cross, layo ka sa Ginoo. Kung nahibalo ka nga nagkinahanglan ka og repentance. Kung kahibalo ka nga kinahanglan nimong mubalik sa cross, igsoon, tindog, barog, kung gikinahanglan nimo. Kung gikinahanglan nimo ang kaluwasan, dool, kay mag-ampo ko alang kanimo. Today is the day of salvation. Ayaw na langaya ang kaluwasan. Ingon si Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw na paglangan igsuon, kay basin unya ug ulahi na ang tanan.